Maria, asan ka? Mato ko sa tindahan ni Brian, mami. Mamalit kong makaon. Awas ka, mabiting lapok ka? Ano man dahil og labok, mami. Di rin mo ko agi sa kilido. Di man ko maglapok-lapok. Ikaw yung nalaba palita. Wala magpalit ko kay mamili kong pagkaon dito. Gahit yung kag ulo ba? Nagdagom pa, oh? Yundang naman ang ulan, oh. Balik man po ko dayon. Ako lang ang magpalit. Dili ka mula ka lagi. Kagahit ba yung ulo, Maria? Na. Ako lang gani ang magpalit no. Mabalik gani ko dayon, na. Ikaw ba matinumana yung kasi mong gusto ba? Di na, mami. Kanang giyaw-yaw ni mo, no. Kung imo kong gipalakaw, nakabalik na ko. Bantay, bitabi ka mo balik dayon, ha? Si Senyorita man na, oh. Asa ka na siya adto? Ay, basi mamalit ko na sila ko, Brian. Ako din na siyang atngan di sa kanto. Kay, naala po ko'y plano. Oo, Judy, ingon ni mami nga, parting tigmi adi-ari. Dito na lang na ako ni sa balay, kaunan ako makaon. Padulong nga si Senyorita, oh. Karong kasako, oh. Oh, Tisay! Hey! Ano naalam po ka dira? Oh, nga naman diig na ako dire. Unsa may problema? Matang ka diya sa kong dalan. Hawa diya! Unsa? Hawa diya? Ikaw ba? Imo yung gidayo. Nahugaw na lang ko. Ay, kalamig. Hindi mong bunalan. Ano ito? Anta bang kang mami? Mubalos day ka, ha? Ilungan man na ka ni mami. Bunalan jud karon si mong mami kay naglapok-lapok ka. Alang dili ko malapok kay mama kung gisabligan ka. Ano? Pagkaon man ning gilabay ni Senyorita. Karon ako nang isa kong tuparan akong plano. Litsi jud kay ni si Tisoy babantalan jud ka sa kuha. Karong kasakwa si Senyorita. Ako nang butang baki imo likod. Ito kan man ako na si Tisoy kay mami karon. No, ka na lang ko. Senyorita, gibutan na imo likod. Dagan-dagan lagi. Ako ana ni mong pagkaon. Mami! Naunsa ka, Maria? Ano ka, Maria? Mami, si Tisoy akong gisabligan na, mami. Wala po kaya ko gibutangan